Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni naglapostang sugilanon, anino sa kagahapon. Elaine? Elaine, anak? Mata na. Mga to na ta. Dali na. Bangon na. Kinala makagika na ta. Dali. Samtang mo pa sila maulit sa bahay. Kinala makakuha ko mga importanteng butang. Aron amo magamit ni Elaine sa among pagpalayo. Puslan man nga dili ka na ako, Dave. Dili mo na usab makita pa ang imong anak. Tan-aon ta kung sikin sa ang mas importante ala nimo, ang atong anak, o si Jenny. Kao na. Uy, Gusto ko magawas din sa ospital na uy, tarong ha. Labas pabiya kayo ng mga samad ni mo bunog. O ba mabalik din si Jenny? Ganina samtang natuko na Basin kung makamata o wala sab ko ni mo pugawa. Imposible kayo nga dili siya mo duwaw na ko na Misaad siyang mabalik siya. Naunsa ka ba ya? Gaod to pagani. Tinggalin po an hitoon niya. Sige na, kauna. Ni ana, nahipos din ako ang mga sinina ni Elaine. Sud ni inay bakbaka. Ni ana sab ang pilan ako ka mga sinina. Ug ang kwarta nga akong hinipusan. Ni ana sab nako. May nakuha sab ko nga kwarta gikan ni Dave. Ingon man ubang mga alahas ni nanay. Pasilo ako ninyo. Pero kinahanglan nga ako kinibuhaton alaw na mo ni Inday Elaine. Mugaw sa ko din sa mong kwarto. Mubiya man ko gikan din ni Dave. Pero dadun ko ang akong anak. Elaine? Elaine, anak, dali na. Mubiya na ta, Elaine. Elaine? Hain man yung bata. Gay na paganan ako nga dili mo gawas. Nawa naman sa din sa sala. Si gawas. Tingali nagduwa sa silong. Elaine? Wa siya din sa silong. Hain magkaday siya. Ayaw! Ah. Uy! Day! Uy! Timing! Nauli na rin ka? Kuhan ka na. Nakakita ka ba ni Elaine? Auto rito ay. Tapos may danay. Nagduwa sila sa manok. Mao ba? Sige. Uy, Day, tayo pala. Asam mo? Nadami ka nagagbaga. Mubalik ka sa hospital. May noon, Day. Timing kayo. Mga ginaya akong giyan ni Day. Kaya muduaw sa unta kong abay. Gusto naman sa abay, Day. Ayan si kinala itong gamiton. Aron, dalit na maabot syudad. Sige. Dad, ano Kabukat. Saan mo ginaoy? Ay, magdugay na mo dito sa hospital, ay. Grabe ka na yung disgasya ni Abay na ko. Murang magagal sa balutan ko. Napay duwa ka na napsak. Kaya, bit-bit biglang traveling bag. Nagluoy gigay sa Abay dito. Pila na siya kadlaw sa hospital, ay. Ako, uwa pa ko may baw kung kanos siya makagawas. Si Elaine! Elaine! Inday! Dali na, Inday. Mga tunata. Sakay na lang ta ni Yuyo ni Moberto. Pagdali. Tuwa sa mini manok, mama. Ay, dili na. Tana, dali. Day! Day! Sagdalo ko ni ang bagay ti bugatay. May una naglakaw na ko. Murang nagdali, bihan na. Usam siya. Usam ginikahimtang abay, no? Day, ime! Si Tiyo ni mo, hindi ni mo piton, day! Basin mo ba siya ba? Ako lang sa pito na! Ayaw!
bag. Ay, Ako salamat. nalidaan na aron nga. Salamat. Madali ka og lakaw. Abi. Ay, tayo pa sa... Ay, dali lagi tagmayo na Oo, yan. oo, nagdali ta. Mao nga ayon na lang sampita si Tiyo kay murag uwa man sab siya diha karon. Ray, kita ko na paingon ako sa inyo. Mo'y pagsuod niya sa ila. Ay wa lagi. Dali na. Sige. Ay, timing ka na eh. Timing ko rin kayo na. Wagi traffic lang sa da. Hawan kayo. Dindayo rin kayo itong biyahe. May rapod ay kay. Kapoy si drive na nga. Traffic ping kayo. Dino! Sa lipihan ha. Sukad kanina. Sige rin ko siya lang taos gawas. Murag nagwa siya akong galingon. Murag... Kung sa kikimtang niya ba sa ospital no nga. Magulaan nung kita naon si Daimi. Hey, di ko mo tubay sa akong isulti niya. Di ko mo tingog. Karon may bawaan ko ni ron kay hapit na sa ospital kay syudad naman eh. Hunong, Ha? Ha? Saday? hunong na. Tayo pa sa rin. Padap na tagtarong kay dakpan hinuutan niya din eh. Kung ano tagtarong. Oh, naray. Elaine, ali na. Manaog na ta. Oh, asa mo? Ano naugon mo? Dali na anak. Oy, day! Anira ta? Dili ta ato tatay. Dili kay may paliton sa ta. Ali na ka naog na. Naog sa kay kuhaon ako ang ato mga bag. Asa rin mo, day? Day! May paliton lang una mi. Ayaw na dadan yung bag. Ibili na kay... Di alalas lo yun, di mo mabukatan sa pagdana. Dadon na mo. Day! Day! Asa ba tawag ko maghuwat niyo, day? Dali ang mibiya. Huwag magsulti o asa sa paingon. Di sa may mo mapaabot ko niya din eh. Kaya no parking ni Dapita. Madakpan ni noon ko. Asam ritong bayan na? Gibit-bit pa gini ang mga bag. Nga perting bukata to. Noon na ba ako ospital, no? O mo parking ko ng parkingan ng small. Asam ka to sila? Ilapang lagi ito sa imi o si Dailing. Wala kita mo sa mall. Yun kay, may baliton siya. Asam ka siyang palit, no? Bidalibog uto ko na. Gibit-bit begini ang bag nga perting bukata to. Ano kang walang ginagibilin? Asa magidahi to sila? Mama. Pagdali og lakaw. Kupot sa kumbukto na kay may dapa kong bag. Dili ko makakupot ng mugtarong. Gutom na ko. Lagi. Mga untaron. Ato ta sa atong ganahan nga chicken, mama. Okay, sige. Di na lang makakita may among kaistara ni Elaine. Dako kining kwarta nga ako na da. Igo-igo sab ni nga dili may magkalison ni ini. Mangitaon niya ako dapit nga dili kaayo layo sa syudad. Pero sudlom nun nga abanganan namo para ni Inay. Kung may kadugo pala unta ko, nga mahimon akong kadangpan. Si Jenny na ba ka na, Nay? Bay! Bay! Ay, ikaw din ni Bay. Klaro kay ikaw eh. Gusto mo ka ha? Matig, kulbaan ako na unsa ka eh. Bunog rin na nagway og nasama din ng naong mo. Eh noon, gwapo gyapon ka Bay. Wag gyapon magkalagyo tong dagway. Gusto mo ka? Salamat na lang taon sa Ginoo kay wain taon kaayo magrabihi. May bunog yang naong o may tinahian gamay ang agtang. Pero wag tayo laing kadaot nga nahimo. Ay mahimo naman gani tingalinin makagawas og mag-adama o baka sa sunod adlaw. Di ay. May noon. Yawan ako. Orain tayo, angay ikabalaka. Yawan Nakalabang ako, ras Limay. kakuyaw. Kay, Mga ginang. Ano grabe-grabe ang kahimtang ni mo beda. Ug madugay kinig pundo kay naguman mi nilang daimi ganiya. Ug dailin pagbalik din ni syudad ron. Ha? uwa mo eskwela ang bata? Wa man. Uban gani mi ganina. Hain man sila.
Nanaw mo to dito dapit sa highway nang? Unsa? Ano man? Asa ba kuno sila? Waso ko may baw. May ingo si Ime, may paliton lang kuno siya. Pero naglibog ko kay gabit-bit og bag. Ngayang gidabog ka tra ba kayo? Nagdagbag? Duha ka backpack yun. Traveling bag pag yun, usa ka buk. Nga naman. Ang butang bay. Abi nung para din nito. Imo tong mga gamit ko no kay magdugay pa ko ka pundo ni ospital ingon siya. Duha ka backpack o may traveling bag? Ano man? Nay, Uy, Bay, munaog ka? Mulakaw ka? Ha? Bangon ka? ganun nagdamag bag si Amy. Nay, Oh, nga ano, anak? Bay. Ha? lain ang akong pamati sa gibuhat ni Amy, Nay. Ang akong cellphone. Tawag ko na ko si Amy. Oh, nara. Dili makontak ang iyang number, Nay. Basig na nanawag niya, bay. Baroy signal. Dili bay, gikulbaan ko. Bay, pauli. Pauli nga to. Tanawa nga mo mga butang dito sa among kwarto. Di. May da siyang mga bag. Ugdan niya ang bata. Ang akong anak, Nay. Tingalig asa niya dada si Ilin. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!